Okay, so mao na ni simple na to nga schematic diagram. Ang source tulo ka light bulb ug switch. So nanakoy na symbol. Mao na ni siya tulo ka bulb. Mao na series circuit man ni atong gi-symbol. So usa ra ka linya. Mao ni switch dara. Ni atong source 120 volts. So atong gigamit is electricity man dili battery. So mao na ni siya ang atong porma. So ato ning ibalhin sa plywood. Asimbolo na sa plywood. Okay. Dayon, morning na ibangag ang purpose ana niya nga dili kuan ang dili magkuan atong wire. Next ang switch. Atong tanawon, ana ra siya ka simple. Tulo ka bulb, switch, ug ang iyang source di ara. So atong i-testing.